Lauman nga ana sa 50,000 ang mga bisitang musalmot ug makigduyog sa Dakbayan atol sa selebrasyon sa ika-37 Kadayawan Festival. Sumala ni Councilor Al Ryan Alejandre, Kadayawan Execom spokesperson. Gipaningkamutan sa lokal nga pangamanan sa Davao nga makaimbita pa og daghang mga bisita. Looking around options magud lang na asa ta makakuha og mga bisita, no, coming over here. Kung dili man tourists from other places, local tourists, no, from Ligos, from Tagum, to Davao, kay Tudo naman. What we want is to spend here, makaspend din sila during Kadayawan. Mato ni Alejandre ang Kadayawan Festival alang usab sa mga OFWs nga dugay na nga wala kauli sa Dakbayan tungod sa pandemic lockdowns. Striktong ipatuman sa mga spectators ang pagsuot og face mask kung anaa sa mga event areas. Adunay mga otoridad nga mobantay sa palibot sa pagpatuman sa face mask ordinance sa Dakbayan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.